and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. So, kay problema? Naaka siya'y infeksyon. Unsam yung kay diferensya niya. Oh, ang iyang cellphone. Yan ang cellphone ang nag-ring. Kinsam kay nanawag. Oh. Hello? Hain man si Kuya. Ngano ikay nito bag? Grabe ang hilanat. Nahadlo ko. Unsa? Ospital! Dadaan na lang siya sa ospital. Ma, mularga ko. Kay gikinahalan ko ni Kuya. Oy ha, ngano ba nga tensyonado ka man kaayo? Nanawag ko, dili pa lang dugay, kay mangumusta lang unta ko niya. Pero si Glenn ang nakatubag. Kay si Kuya, wa ko no sa kondisyon. Grabe ko no kataas ang hilanat. Mga akong giingnan si Glenn nga ipadadayon siya sa ospital. Mularga ko, ma. Muuban ko. Why? Wakay kamoran duha, kamugyon duha. Unya ako? Chay, nahibaw ka nga dili gyud pwede nga kawad-an og taod kini baya. Kay daidagang mangita nako nga mga importanteng tao. Mao nga pabilin lang gyud ka dinhi. Ay, hala ay. Magkinusara day ko iniruan. Kalimti una ang mga tao nga giingon nimo, ma. Ato na lang unang hatagan o higayon si Yaya nga makauban. Nay, kay gimingaw na biya sa kong dongdel. Nahala, sige. Dili ta maglangan. Ay, salamat. Magdali ta. Kauna. Hutdaling linugaw nga giserve nila. Aron dahin ka maayo gaw. Linugaw. Wala ang tako ni matando ka dito sa bahay. At wala ang tako dito magpakaayo. Magpakamayng laki yun ko. Bisay wa na'y hunong sa pagkulba ng dughan ko. Maron ni gilubok sa kusog. Maong nanawag lang yun ko ambulansya gaw. Og ayaw lang ko kasabi. Kay wa ko'y dawtang intensyon sa akong pagbuhat sa ingon. Imong kaayuhan ang akong gilantaw gaw. Linugaw gaw. Oh. Ano samtang ka ay? Kinahanglan ang paulan din ko kay daghang bagay ko buhaton. Pwede pag imo na ng kalimtan ang imong misyon gaw. Oh, linugaw gaw. Abe, Abi ni mo gaw, imong kaugalingon karon ang nagkinahanglan og panabang. Mao na nga. Mao na atong unahon. Kuya! Anak! Liya lagi mo! Liya lagi mo! Okay nga no. Dili ba di ay miangay nga maalarma sa imong gibalita nga nasakit si Del? Maama o. Nanawag ba ko si Shane? Huwag akong gisultihan. Nanagana lang ko ba kay di ko gusto nga masudyaan kon. Ako lang suluhon ang nahitabo nimo. ma? Ayaw ko kabalaki kay okay na ko. Ikaw ang kinahanglan nga atimanon karon. Sorry. Abi na ko, dili ko angay nga mobalik din eh. Pero nasayop ko sa akong pagtuo. Nagkinahanglan di ay mo na ako maong dili na una ko mobalik sa Cebu. Hostas mama? Labi na ko? Unsa? Ani na lang. I-dispatchar lang tong tanan ninyong mga properties dito sa Cebu. Oy, Og ani na lang mo din he. Kay mao mo gini ang kalibutan ni Gaudel. Ayaw. uy, shalay ayaw, madam. Dili ko. Sa ingon lang anak ka sayon akong i-dispatchar tong dapita. No. Dito baya magsugod nga nakatilaw og kahayahay sa pagpuyo ang akong kaugalingon. Swerte to na akong lugar. And besides, mituo ko anang panultihon nga home sweet home. Dito mga tao ang akong mga anak. Og dito sad manag ko. Sa laktod nga pagkasulti. Dili na ingon anak kasayon talikdan ang dapit nga naanay sentimental value nimo. Mao nga dili ko tubuhian. Okay raman god nga once in a while mamakasyon ta dinhi pila ka adlaw. Pero
Pero mamalik ra gyud ta og sipo. Agre kay ko anak madam kaysa pagkatinuon lang bitaw. Ulo kanindot na kayo sa Cebu Labi nagmadayo na plano nga. Iko ang kuno ka ng i-Singapore like na unya. O di madam? No, murag ako pagahilang tawan uroy nga. Musamuto niya ang pagdag sa mga turista dito sa ato. You got it right, Chay. Mao nga mamauli gyud ta. Okay, sige. Mamauli. O sige, tana. Pahong ka. Aw, ha? O pagkani atong pagtugpay ning lugar maglupad na sad ta. Pwede ba atuon ang kalimtan ng tima, ha? Unahon ko nun nato ang kahimtang ni kuya. Ay, bitaw do. Tuod, Glenn. Unsa man yung pagkabutanga nga nasakit man si Del. Kining Resulta ni Mao sa gyud. dili permanente nga dagan sa panahon ma. mao gyud tinuod lagi. Wala magklaro kung kano sa agad ang ting init o kano sa agad ang ting uwan. Diha bisag grabe nga nakainit ang panahon. Mukalita sa pagbundak ang uwan. Mao gyud gaw. Mo nang gingon nga kanang after effect na sa pagpabaya sad ba? Kabantay ka gaw? Kaya bitaw sobrang nimo bang kanang kabantay ka ng sobrang bilib sa sarili ba? Nagtuo ka nga okay ra kayo bisag nagbuwad sa init. Ya, mahimo ding maligos uwan kung kalit ning mabundak. Mo na siya. So, ingon di ay ana ang imong pagpasagad, Del? Kumpiyansa kaayo ka? O imong gituyo nga masakit ka? Kay apektado kaayo ka sa kibuhat atong way-uwaw nga babae. Ma, pwede ba nato hatagan og closure ang sugilanon sa gugma namo ni Pauline? Di ahak tong gugmaha. Lablab. Gusto yun si Shane gaw. Ako, kabantay yun ko gaw. Gusto Shane, pero ayaw lang ninyo nagtandugang hitabo. Kaya naninguha ng taon ng imong mag-uwa nga, makamubuon na dayon ba? Mubuon ba? Ato na lang siyang tabangan nga, makalingkawas sa trauma. Stop na, Shin. Kay mo hilom na sad ko. Okay. Mag-pray na lang ta sa fast recovery ni kuya. Para malingaw na sad siya sa pagpadayon sa iyang misyon to help those who are needy. Pahuway sa abnak. Dili ka lang una namo sa mukon og istorya, okay? Complete rest ang imong gikinahanglan ng panahona. Mao nga ipiyong na una ang imong mga mata. Gaw, biya ilas ako. Ipahimutang na sila dito sa bahay kay nagkinahanglan sab sila nga makapahuway. Nahibaw ko nga naluya sab di sila sa biyahe. Nga puno sa tensyon. Oo. Lagi intahan? Bitaw. Ako nalipong pa. Lipong pa gani ni. Kasugot ko dagang pangalan. Ay, ayaw na lang kuya. Mao gyud. Unsa lablab? Dinhi na lang na si Gaw Glenn. Kay tingalig doon ako niya gikinahanglan. Kami na lang si mama o si Haya ang mamauli una sa bahay. Bitaw. Pero inikhapon, papasa sa bahay si Gaw Glenn para naaslay kauban nga laki dito. Kay ako na mo puli og apong nimo dinhi. Bitaw. Ayaw. Daghang ko pasangpit sa team para mo'y makabantay og kasaligan nga makauban ako dinhi. Ikaw og si Gauglin ang uban nila ni Mama og Yaya dito sa bahay, okay? Bitaw. Ikaw, good. Kung unsay imong gituhuan nga mas hustong buhaton, agad rami nimo. What? Aliyah! Ay siya. Isa ba? Ang tao. Si tao. Isa ba tawana, ha? Ang bato ako makaila. Ugay na ako makita iyan dagway. Kasi akong pagawas diyang imo kong gitawag. Kaya nangita lagi na ako. Wa naman ako siya mapsi. Buko-buko naman lang niyang ako nakita kay misirit man siya og lakaw. Bisag akong gipahuwat. Ay, Aliyah, kasayo ba ni mong gidamgo eh? Tungkol sa kadaghan si imong ginahuna, anak, sikunsan lang imong nadamguhan. Ayaw palapi, Aliyah. Kaya
Ano day, Papa? Dili ko gusto nga madismaya ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!